Dalaygon ang Diyos sa tanang panahon, may hapong sa tanan. Ito muli si Elias Mahilom, mag-share basic input. Ito sa itong mga pagtulong ang Katoliko, lalo na karong panahon sa Kurisma, karoon ng nitawag ito na kining Katridom. Ang itong talagang mga igsoon, shout out sa ako sa mga GKK, labi na sa GKK, San Roque, Aper, Madapo, mga kubanan ko liya. Sa mga GKK sa St. Jude. Sana patuloy niyo pong suportahan ang YouTube channel Elias Mahilom para po sa pahayag sa salita ng Panginoon. Pero ito, nining panahon sa nato sa Semana Santa, nagpahinundog ka nato sa pagpakita sa Diyos sa iyang dakong gugma sa kaluoy pinaagi sa iyang sa iyang pag-antos, pagpakamatay o pagkabanhaw o anaa na kita karoon sa pinakataas na sasiklo sa liturhiyanong panahon. Summit of the liturgical year, ang Paschal Triduum. Unsa'y kahulugan sa Paschal Triduum? Paschal associated with the Hebrew Passover, diin kita referado kang Ginoong Hesukristo isip kordero sa Dios o Lamb of God. Ang triduum mga igsoon, gikan sa Latin nga pinulungan buot pasabot tulo ka adlaw o three days. Triduum mao ang pagpahandom nato sa sulod sa tulo ka adlaw sa pagpasakit, pagkamatay, pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kini nga mga adlaw, ang usa sa mga balaan diin mao kini ang paghalad ni Jesus sa iyang kinabuhi aron makabatong kita og kalawasan, og usa lamang kini ka celebration diin pagasugdan sa Huwebes, sa Huwebes Santo og matapos sa adlaw sa pagkabanhaw. Unsa man pag-ihap sa tulo ka adlaw o 3 days ti duom? Diwan sundown on Monday, Tuesday to sundown on Good Friday. Dito sundown on Good Friday to sundown of Holy Saturday. Dito is sundown of Holy Saturday to sundown of the Easter Sunday. Mao kini ang hustong pag-ihap sa tulo ka adlaw sa Triduum. Monday, Thursday, gikan sa lain nga mga pinulungan nga mandatum buot pasabot kuman una nagpunting sa bahin sa iyang kasuguan diin nining adlaw gihalad ni Ginoong Hesukristo ang iyang lawas ug dugo isip atong kalanon. Atong mabasa sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 19-20 ug ang paghugas sa tiil sa mga tinun-an nagpadayag nakitang kinhanglan mulagad sa uban. Sa San Juan kapitulo 13 bersikulo 34, Good Friday ang adlaw diin napakita na Dios ang iyang tili matukib nga gugma ug kaluoy. Sa katawhan diin iyang gihalad ug iyang giula ang iyang dugo sa pagluwas kanato. Siya namatay sa atong sa dakong misteryo nga iyang gibuhat sa krus. Black Saturday. Atong gihandom diin si Ginoong Hesukristo anaa sa lubnganan ug anaa kita sa sulumining adlaw diin nagpaabot sa iyang pagkabanhaw. Ang kadaugan atong tanan Easter Sunday, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, nadawat na to ang dakong grasya, pagpangluwas, ang pagkapildi sa sala o ang pagbalik na to sa maayong relasyon nga to sa Dios. Atong mabasa niya sa 1 Corinto kapitulo 15 versikulo 4-15. Busa mga igsuon ko diha kang Kristo at atong kasaulugan liyo sa nasinatin atong mga kalisdanan sa panahon sa pandemya, di kita mubuhi sa Dios kaysa kanunay atong panahon
aron sa pagpapangayo o pasaylo. Muna mga kisunan, isip ako sa kalay ko, St. John de Dios Madre Paris, PSL, Lay Minister sa Pagka, CFD, Catholic Pedepede, San Pedro Cathedral. Anong tanaw ng ang simbahan lang ang nag-celebrate sa gikan sa pagkatao sa Ginoo, hantod sa iyang misyon, sa iyang kasakit, sa iyang kamatayon, sa iyang pagbanhaw, hantod sa iyang pagbalik. Huwag ka na gigutlo sa 1 Corinto, Kapitulo 11, Versikulo 26. Nasa matagkaon niyo sa matag-inom sa panong sa bino, gisang niyo yung kamatayon o pagbanhaw hantod sa pagbalik sa Ginoo. Inanagsoon ka simple ang pagtulon ang simbahan. Kaya simbahan, dili siya kay Bible alone lang, dili siya kay kanang tinumutumula ng mga istorya, kundi dili ang pinakataas sa celebration sa makaroon itong gihimo, naghihimo simbahan. Muli ang pinakataas na liturgical celebration, Paschal Mystery. Kasakit, kamatayon, pagkabanhaw sa itong Ginoo. Kay dito makita kung tanaw na to sa karaan tugon, walay dugo na, walay salat na mapasayla kung walay dugo na ipadayag siya sa halad. Muna ang katumanan diya sa Hebrewanon Kapitulo 9, Versikulo 22, na walay salat na mapasayla kung walay dugo na iula. Sa ito pa diya sa krus, sa kalbaryo, sa itong Ginoo, sa kasakit, sa ikamatas mag-antos, ihalad niya ang kinabuhi alang kanatong tanan. Dito makita igsuon ang dakong gugmas ng Ginoo. Sa tulangit ng amahan, gipadala niya ang bugtong anak, alang katong tanan. Muna ang simbahan, nagpadayon siya. Pagkahuman sa celebration karon sa liturgya sa kining tidiom, apagabanaw sa Ginoo, napag-itigitawag na kining Pentecost Sunday. Means, gikan sa pagbanhaw, atong mabasa sa Buhat Kapitulo 1, versikulo, sa Buhat Kapitulo 1, versikulo 4-5, na giingon niya. Na sa dihang nabanhaw ang Ginoo, 40 kaadlo sa riguban sa mga apostoles o sa mga tinunan. So, sa ito pa, 40 kaadlo na makita. Kung diya sa Buhat 2:1, may abot yung gisaad sa Ginoo. Mingon siya na ayaw mo sa utsoy panlakaw sa Judea, sa Maria, o sa hantod sa muabot ang balang ispina akong ipadala alang kaninyo. So, sa pag-abot iksoon, may isugon na nagsangyaw ang mga apostoles. Ang una nagsangyaw, may padayag na mao ang unang Santo Papa, San Pedro, diha sa Buhat 1:15. Dito makita yung subag, human sa pagkabanhaw, ordinaryong panahon, pagkahuman sa ordinaryong panahon, November, nanamo diha ang Christ the King. Means, pagkahuman sa Christ the King, Advento na po. Sa pag-silibre sa pagkatao sa Ginoo, na ang gisilibre sa simbahan diha, ang pagbalik na sa Ginoo. Muna pagkaman sa Advento, sa iyang mga pagkatao, pagkanto sa iyang pagbunyag, San Juan, dito na po ang ordinaryong panahon. Tapos maabot na po ang kining siklo sa liturgical na mao ang Semana Santa. Ina na ang pagbalik-balik na paghandong sa simbahan Katoliko. Eh, ang Ginoo yun na Ginoo na handong mong good siya. Mandatory sa itong Ginoo mo gani, mandesid niya, gimando yun sa Ginoo. Na sa atong tanong sa huling panihapon niya, mingon siya na, handong, himuha ka niya o paghandong ka na ko. Hindi lang kayo paghandong, kundi i-celebrate pag yun. Diya sa Simbahan Katoliko, ang gihimo karon sa mga katawahan sa tanang magtutuos sa tibuok kalibutan na maong Simbahan Katoliko. E na ako pa na na ang simbahan, dili kay Bible, ano kaya, balik ko na ko ang simbahan, itawag na kinipundasyon na kitawag o kining holy tradition, holy scripture, o kining pinakasinto na ito, o kining sabatigan ito sa Roma na mao. Ang sintong authority na gibilin sa Ginoo sa unang Santo Papa na mao San Pedro. Na giingon sa Mateo 16:19, kung sa itugot mo sa yuta, itugot sa langit. Ang idili sa yuta, idili sa langit. Sa ito pa ang Ginoong Kristo, sa mga taghigayon, ang mga obispo, Santo Papa, mga magpulong sila, may tungod sa pagtulunan sa Ginoo, diya ganyan siya na itong makita na diya sa pagdeklara
sa Santo Papa may tungkol sa pagtulunan sa mga literal. Dili gyud siya masayop. Kaya ang Ginoo mismo nag-ingon, kasi itugos sa langit. Inana ang pagpadayag sa simbahang Katoliko. Kaya karong panahon na gawas og sulod, giatake ang simbahang Katoliko. Daghan nag-atake yung mga igsoon. Apan tibuok kalibutan, nagbarog yapon simbaan, 2,000 katuig na ang milabay. Naway laing makakita nimo sa media, di sa internet, sa Facebook, wasol giatake siya. Pero kung nasayod ka na ang imong simbahan ka matuuran, giingon diha sa Balaang Kasulatan, 1 Timoteo 3:15, na San Pablo nagingon, kung malangan mo na ko, Timoteo, nasayod ka, pagdumala sa balay sa Dios, na mo'y buhing simbahan at haligi, pasokranan sa kamatuuran. Ang Biblia nagpadayag na ang kamatuuran na sa simbahang nasimbahan na gitukod sa itong Ginoo sa Mateo 16:18. O sa mga historical leksyon, labi na sa pagbasa nato na walang gipili, walang gitapigan, International Encyclopedia, Volume 15, page 520, gingon diya, there are two valid definitions of the Catholic Church comparable to the true Catholic Church. Jesus Christ is founder who was both human and divine. Na magtutukod na yung simbahan na ang atong Ginoong sa matuod na Diyos o matuod na tao. Siya ang Diyos na nagpakatao. Dili siya tao na nagpakadiyos. Muna iso ng rason, nagpakatao siya, alang ka na to, sayang kamatayon sa cross, kitantanan maluwas diya. Inan na pagpunayag. Kaya ang Magisterium Holy, Tradition Holy Scripture, is biblical na igsoon. Gikas itong Ginoo. Muna karamihan sa mga pastor ng mga banggitan, na pastor na Wadura, sila pastor na Pula Lima, sa ilang pagsusi, may balik din sila sa roots Katolik. Kaya ang uban maglibog, mubalhin dayon, mapanagtuon, umalis ng walang paalam. O sila ang katumanan sa 1 Juan 2:18, na sila umalis ka na to, kay dili sila kauban na to, sa to pa, dili sila ingon na to. Ina na pagpasabot na, kung atong tanawon, ng simbahan nagpadayon siya. Muna isip PSL sa mga JKK, gisirgi, paambit na mo, ang pulong sa Ginoo. Dili ba may perpekto na mga tao, kundi naningkamot may pagpanglagad diya sa Ginoo. Sama sa akong kinabuhi, pamilyado ko, naunom ka na, atong tanawon na nagpadayag sa pulong sa Ginoo. Nakarong amuabot na Sabado, na naanapoy higikan sa itong mga isuon na dili Katoliko, Iglesia ni Cristo, o Jehova, o ganyang Methodist, na mabalik sa bakan sa itong simbahan. Pinaagi sa among JKK, sa among PSK, sa among kauban na PSL, si Bro Angelo Omboy, Diyos Silsero, na yung kamot may na sila, mabunyagang karong Sabado de Gloria. Ingan na iso, sana patuloy niyo pong suportahan ang YouTube channel Ayos Mahilom, kaya ang gamit ko, cellphone naman yun, kaya hindi man tayo nga na suportahan, igu-igu lang na ning kamot, na unta kini, bulambu pa nga akong YouTube channel, pag-share, pag-hatag sa pagtulunan diya sa Simbahang Katoliko, labi sa mga JKK. Shout out sa JKK, San Roque, Aper Madapo, JKK Santo Niño de Suba, JKK Santo Niño Pag-asa, JKK DIB Pag-asa, sa tanyang DIB o JKK Gatdula MPH o MPH Palingki sa tanan pa ng mga JKK sa Sintia de Dios Malparadis labi na sa mong kura parko sa Ibrahim Roy Mejias dalay ko ang Diyos sa tanang panahon. Salamat po sa mga timpanang oras. Peace. Amen.